Mayong adlaw nga tanano ano por sa adlaw Martes na February 3, 2026 sa ating dito kahimtang pizza no. Kaya tayo mahandom kung sang pitsahan atong paghimo ini atong gihimo karon. Dili ta malito ba kung atong tanawag balik kung ganus ayud nato ni himuan no. Ino nila maghimo tag saging ha, duha ka buok, duha ka dawin, isunan dayon itlog isang buok, dayon isang birch string, gatas no, sachet, dayon isang cup na kini gitawag tag kuan, kini quaker oats, yun na dugmo ko na to ang saging, dayon pwede po i-blender, yun na isagol dayon ang birch tree, dayon ana no, isagol na ang birch tree nga gatas, instant snacks yung nagkagsunan, nindot kayo ni butangan na to isang pugnit nga kanang gitawag o baking powder. Ang pugnit ano 1/4 o kutsara ba sa inyo na kadaghana no. Ay nga na lato ang timplada ini nga to ang gihimo karon. Anong gahimo ko karon goto mga isunan pero maayo ni. Katilaw na ko ani pero nindot nindot lamian gyud kan no di delikado sa tong panglawas labi nag natay tawag o daran ng diabetes no. Ana atong intinyo yung lawas no nga di mo taas ang sugar no. Ako lang itug-anin nyo no karong adlaw isunan atong isang adlaw 97 akong sugar, meaning akong pag bantay sa akong panglawas o nga dili mo taas ang akong sugar ni ubos yung tinuod no nya inom po ko og gitawag og gamitin ko ano ako synthetic no matabitas akong hindangan sa kaya na kung side effect no nya ko ipalit ng risunan nahudtan ko pang palit o mga tabitas nagkan kayo mga kaisunan ako isuyan og undang usa anong karong mga bulana mga kaisunan dayon ano taas na yung mga higali karon lang bulana no ako giundangan yung mga kaisunan kay balhin ko aning gitawag og herbal medicine taas na yun mga kaisunan nakalimot ko ganun sa ugod dayon ayun ani ang resulta sa akong panglawas karon ng igsunan. Nag-testing ko sang adlaw pa ko nakaabtan o naabtan o gitawag og kanang glucometer para sa sugar no, sugar test no, blood sugar testing. Ang abot dayon timing pug magisunan kay 90C pag abot gyud ga-testing ko fasting ko nang gabi pagkaugma. Nag-testing ko abot og 97 nalipay og ayo no kay ubos na akong sugar tungod na akong gikainom nga paragis mutuoy ko ng paragis magkisunan og ako pong sagulan og gamay lang usang unsas usang purgada lang tawag og panyawa no nya nipis pag yung panya ka ng gamay pag yung akong ibutang kayo no parang di po ko magbantay po nga matod nila mahypo taba kana mo ubos ug ayo nalala ko ang gibuhat nagsunan mo to nga testing ko tong isang adlaw 97 lipay og dako magkaigsunan kay timing po sa akong glucometer ni abot ubos po na kong sugar pag testing na kung saan dito ko sa akong silingan man pa mamumata dayon maikog butang mamukaw dayon ko lang ko mobalik kun ako kabalik magsunan kay ngano ing abot mga ang order sa Shopee magsunan TikTok ato sa akong anak ang inaana ra no 97 nalipay og dako magsunan karon mga after 2 days in testing karon sus Ginoo ko 45 nang magsunan mo dadali ko kaog saging hinog. After 1 hour ni balik po 150 magsunan amot normal na ba ng 150 pagkabalikan magsunan kulbaan ang wadto mga lipong mangkupan no hunahuna ang gamay na kong sugar okay magsunan di ba kuyawan po tano kay matod sa istorya nga makamatay po na yung tao ng gamay rag sugar mo palabian po na makamatay po dawagi tay opsyon na ni nga tarong nga mahimong makuha na tong kumpiyansa ba. Okay, ana ra gyud taning mga diabetes na daghan na tagbantaya no lamay nang malamig din kayo ning glucometer no kumanday tag mahypo na ay ana ra ko karon na 45 balik to 150 gani pagkaon og saging dayon himo og dali ingon ani no no sugar gyapon og daghang salamat ayong adlaw nga tanan bye.